Guys, mayong gabi idea guys. Nako sa CR karon guys. Nag-CR ko gikan. Nako ipakita ninyong video guys. Mo inom ko sa bowl sa CR guys. Kanya kong imnon. Kani mo ni kong imnon guys. Mo inom ko ani. Kani siya. Gikan ko nag CR guys. Anya mo inom ko guys og tubig sa CR. Na inom ko og tubig CR guys. Ano siya? Ni. Ato i-plaster ang video guys para makita ninyo guys. Basic na basic guys. Mo inom ko sa tubig sa bowl sa CR guys. Good luck guys. Basic na basic. Tubig CR guys, ang giinom guys, basic na basic. Buong tae guys. Basic na basic guys. Basic na basic guys. Bau tae guys, gikan ko nalibag sa CR. Akong giinom ang tubig sa CR guys. Basic na basic. Basic na basic guys. Basic na basic guys.